Nobyembre 19, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyala niya sa iyang katigayunan o gihatagan silag puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pisos, ang usa 2,000 ka pisos, ug ang usa pagayod 1,000 ka pisos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos, milakaw dayon og ipatigayon niya ang salapi ug nakaganansya siya og 5,000 ka pisos. Ang nakadawat sa 2,000 ka pisos nakaganansya 2,000 ka pisos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos, milakaw og nagkalot sa yuta ug gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos miadto kaniya ug mihatag sa laing 5,000 ka pisos. "Sir," miingon siya, "gihatagan mo ako og 5,000 ka pisos. Tan-awa ani ay laing 5,000 ka pisos nga akong naginansya." "Maayo, buutan ka og maayong sulugoon," miingon ang agalon. "Sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod ngari og ambit sa akong kalipay." Ug unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pisos ug miingon, "Sir, gihatagan mo ako og 2,000 ka pisos. Tan-awa ani ay laing 2,000 ka pisos nga akong naganansya." "Maayo, buutan ka og maayong sulugoon," miingon ang agalon. "Sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod ngari ug ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos ug miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako ug gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tan-awa, sir, ania ang imong salapi." "Walay hinungdan ug tapulan nga sulugoon," miingon ang agalon. "Nasayod ka man diay nga ako nag-ani sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas, nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pisos. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang diyutay nga iyaha, kuhaon pa gikan kaniya. Ug kining walay hinungdan nga sulugoon ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit, didto maghilak siya ug magkagot sa iyang ngipon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.